Mauwanon nga adlong Sabado, mga higala. Anian na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Oplan biyaheng Ayos Undas 2022, gipatuman isip pagpangandam sa kalag-kalag. Hingpit na ang mga pagpangandam sa mga nagunang ahensya sa gobyerno karon nga nagkaduol na ang kasaulugan sa kalagkalag karong tuiga. Ug usa sa dakong lakang nga ilang gibuhat mao ang pagpatuman sa Oplan biyaheng Ayos Undas 2022 nga nagsugod niadtong Oktubre 27 ug mahuman Nobyembre 4. Sa Oplan biyaheng Ayos Undas ang LTFRB nag-conduct og mga terminal inspection ug vehicle inspections alang sa mga sakyanan nga mobiyahe. Mihatag usab sila og special permit sa 200 ka mga buses aron nga mas daghan pang pasahero ang makasakay. Ang Cebu Port Authority nag-deploy usab og dugang nga mga police port officers, security personnel ug mga first aid responders sa mga nagkadaiyang pantalan. Nagbutang usab sila og mga malasakit help desk aron mohatag og assistance sa mga pasahero. Samtang ang Police Regional Office 7 subsub usab nga gibantayan ang sitwasyon sa mga sementeryo sa probinsya ug sa tibok rehiyon. Nagdugang usab sila og mga police personnel sa mga pantalan, terminal ug uban pang lugar nga adunay daghang tawo. Ang CPA, LTFRB ug PRO adunay tagsa-tagsang awhag ug hangyo ngadto sa publiko aron masiguro nga hapsay, luwas ug malinaw nila nga maobserbar ang kalag-kalag. Yes, sir. Mga sumasakay, magpasero kinini oras sa All Saints Day nga mahimo mo biyahe lang sila og sayo-sayo kana na orang mga sa paglikay sa mga daghang nga pasahero sa terminal. Final reminder sa atong mga pasahero, dapat updated ta sa mga advisories, no? So bisitaha ang Cebu Port Authority Facebook page, Facebook at CPA, and og sa among website cpa.gov.ph for more updates. 24/7 na atong kapulisan, ayaw mo kaupog nga kung naamoy ireklamo or naamoy magpatabang mo na ara gyud na sila. At the same time, ang pahimangno namo dili po nila baliwalaon kay para nila sa ilahang safety. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, kini si Hazel Gloria. Pagsaulog sa Consumer Welfare Month dito sa Siquijor, gihatagan og bulok pinaagi sa drawing workshop. Nalingaw ang mga batanon ingon man ang mga dili kayo batanon sa gipahigayong drawing workshop entitled Understanding Visual Communications and Creativeness for Digital Consumers. Diin nagkahiusa ang mga sikihudnon sa pagpagawa sa ilang talento sa pagdrawing ug mga comic ug fictional characters. This will be a beginning. This will open our partnership. As mentioned ni Harvey ganina, network na ta. Kaya kung naatay mga mag-income na inyo mag-growing na mo, kaya this is not the end. This is the end. This is the beginning of our new adventure, new chapter. As an artist, mag-growing na mo, kaya para ato na i-post, kaya maso na ay mo palit. Gisugdan kini sa basic nga pagdrawing kon stick figures, hantod sa daw tinud-anay na nga hulagway sa mga tawo. Tumong sa maong selebrasyon nga makat-on ug masayod ang mga sikihudnon sa importansya sa pagkamamugnaon ug sa pagsabot sa biswal nga komunikasyon kay mao man kini ang taytayan sa paglambo. Ang pagdrawing dakong tabang dili lang para malingaw ug mas mahanas pa, kundili aron pagkakitaan usab sa maayong paagi. Ang maong manindot nga talento gipaambit ni Harvey Tulibao, usa ka inilang comic book illustrator o graphic artist. Ana ko yung murag inana ilang gibuhat. These people study this for how many months, how many years. We are watching it and applying it now na lang. So mao nang masayon na magdrawing karon kay naana tanan ba. I hope that you will continue to bring forth light to the world by bringing out the talents of the people and honing their gifts and continue to be who you are. Indeed, you have successfully journeyed with us. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, kini si Nini Rose Oxen. Dakbayan sa Dumaguete dito sa Negros Oriental, miabli sa ilang Integrated Business Permit and Licensing System.
Maayong balita alang sa mga mo-apply og business permit sa Dakbayan sa Dumaguete. Pwede na kamo maka-apply online pinaagi sa Integrated Business Permit and Licensing System na makita sa website sa LGU. Imbis na mo adto pa sa City Hall, i-upload lang ang mga requirements sa IBPLS ug hulat lang sa tubag sa LGU kung kano sa pwede makuha ang inyong permit. Aduna sa sablaing serbisyo ang IBPLS. Gi-develop sa DICT ang maong software na gigamit karon sa Dakbayan. We're very happy that Dumaguete is now part of the digital world and the transformation, no, from the manual processes in the permitting to that of digital. Because that's really the trend now. Gawas na mapaspas ang pagproseso sa mga permit, usapod ni ka mekanismo aron malikayan ang korupsyon. That will streamline and expedite the processing and the issuance of permits and collection of taxes. It will also minimize corruption. Ang mga businesses gusto mo bayad sa gobyerno, eventually, pwede naman online. Wala na negotiation na may tabo. Sumala sa DICT ang Dumaguete City ang pinakaunang LGU sa Negros Oriental na nigamit sa IBPLS. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Crisander, kwarta sa pisa-pisa, kitanyag sa DOST dito sa Bohol. Ingon pa nila bahalag negosyong ginagmay basta anaa kanunay. Mitapos sa computer engineering si Crispina, maestra na unta sa Manila. Apan diha nga ilang nakita ang pagnegosyo sa turismo makahatag nila og kinabuhi nga maayo, ila kining girombo. Nakapalit og second hand nga mga makina ug nakakaplag og trabahante nga makakaya. Ang dagkong areas nga himalitan sa Africa, kini dayon ilang gigama gikan sa mga kahoy nga pisa-pisa ug tinabas nga tabla. Ang ilang produktong areas nga gipilahan, ilang gidala sa exhibit o sa DOST nakitaan ug didto sila natambagan aron sa DOST setup patabangan. Karon ana-ana sa ikaduha nga setup, may laser cutting machines na sila ug naka-diversify pa tungod sa kanihit sa halin ni atong pandemya. Gikan sa areas ra ni adto, karon may mga trophy ug plakay na. So totally handcrafted gyud og laser machine ang kinadakuan gyud diferensya in terms of production capacity. Murag times 10 gyud ang output sa manual to laser machine. Kaya ang laser machine, ikuran mo yung layout, i-layout sa computer niya, i-execute na sa laser. Magsa second setup, yun may nakakita o murag breakthrough. Human sa kalampusan sa una o ikaduha nga hugna sa rent-to-own nga sistema pag-angkon sa iyang makinarya, malaong mon ang Crisander nga matabangan gihapon sa setup nga ilang ikatulong hugna. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa Maayong Balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Happy Halloween guys! O alang sa mga muuli sa ilang kasatagsang probinsya o mubisita sa mga sementeryo, ang pingta kanunay, ilabi na karon nga dunay bagyo. Ako si Rob Cabardo, umakita na punta sunod simana.